Ano, babes? Preprinda ko lang na ikaw ang tukang pare, ha? Kaya ba, babes? Waray na kita paralit in the doors. Alawad ka, babes. Hindi ako matatungkin pa pangahon. Tapos susugod mo na ko, babes. Hindi, basta upula ako na makakita kang pare, ha? O, sige, Preprinda ko babes. ikaw. Ha? Mahal naman pa naman ikaw, babes. Oo, ang kabara ka lulukaton. Lukat ako, babes, ha? Lulukaton na lang Oo. pag mga kuwan ako 5-6. O, babes. Tara, nga pinta. O, sige, babes. Babe, paano kita din ni babe? Pare! Oy, ano pare? Pare! Ano ka sa pare? Ano man? Preprinda ko lang na iba. Di prinda mo? Oo. Kaya ano? Ano, Waray na papalit rin doon sa pare. Para init paralit? Para Oo. mainit para iprinda. Ay ko daw na babes. Pag roda Di, ko daw di. na babes. Di na kalahari kong pare. Lulukaton na lang pag mga kuha ko kan 5-6 ba. Maharon ka na babes magasako. Ba, ako maguro ka sa Diri, kaya babes. papakaunan pare. Pakaunan mo pa pare ha. Oo, balay ni. Bakit ipakaw na akong babes? Diri, makakapaya ba yung pare ha? 150 lang pare. Hindi naman ito tapuran babes. Sige na. Ako balay ni. Basta Kaya nakatalayo babes, mo. ha? Oo, lagi. Babes, Pero sa sige bahay na. mo. Pare, inaya pare ha. Oo, sige. Wala. Piskat. Open na lang na prinda ko lang babe nga to na kampari. Kadi ako, di ko lang na lulukaton. May ako mo 5-6.